Amos Kapitulo 8, sugod sa 1 ang pagbasa, pero ang atong focus sa atong message nasa verse 11. Nasulat mao kini: busa ang Ginoong Jehova nagpakita kanako og ania karon usa ka bukag sa mga bunga sa tig-init. Og siya miingon, Amos, unsay nakita mo? Og miingon ako, ang usa ka bukag nga bunga sa tig-init. Unya miingon si Jehova kanako, ang katapusan miabot na sa akong katawhan nga Israel. Ako dili na moagi kanila pag-usab. Ang mga awit sa templo mahimong mga pagbagho ni atong adlaw. Nagaingon ang Ginoong Jehova. Ang mga minatay madaghan sa tanang dapit, sila igasalibay sa hilom. Pamatia kini o kamo nga mulamoy sa mga hangol o magalupit sa mga tabo sa yuta. Nga magaingon kano sa pa ba mong himatayon ang bag-ong bulan aron kita makabaligya og trigo ug ang adlaw nga igpapahulay aron ikabaligya nato ang trigo aron madyutay ang ipa o madako ang siklo aron makalimbong kita pinaagi sa mga timbangan ng limbungan aron ang mga kabus mapalit nato sa salapi og ang mga hangol mabugatan mabugtian sa usa ka pares nga sapin o ikabaligya ang mga biniyaang bahin sa trigo. Jehova numpa tungod sa kahalangdon ni Jacob, sa pagkatinuod ako dili gayon malimot bisan unsa sa ilang mga buhat. Dili ba mopurog ang yuta tungod niini ug magabuol ang tanan nga makabuyo didto? Oo, siya motubo sa tibuok nga maingon sa suba o kini maggugot o mahubas pag-usab ingon sa suba sa Ehipto o mahitabo ni atong adlaw nagaingon ang Ginoong Jehova ang adlaw akong pasalupon sa kautuhon o akong pangitngitan ang yuta sa matin-aw nga adlaw o ang inyong mga kumbira akong himuon nga pagbangutan o ang tanan ninyong mga awit himuon ko nga mga pagbinatay og dad-an ko og sapot nga sako ang tanan ninyong mga hawak og kaupaw ang tag-sa kaul ug himuon ko kini nga ingon sa kabuol sa kamatayon alam sa anak nga bugtong ug ang katapusan ni ana sama sa usa ka adlaw nga mapait. Ania karon ang mga adlaw moabot na, nagaingon ang Ginoong Jehova nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay, ni kauhaw sa tubig, hinunoa kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Jehova. Sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat, o gikan sa amihanan bisan pa ngadto sa timugan. Sila manalagan ngadto nganhi aron sa pagpangita sa pulong ni Jehova. Og sila dili makakaplag niini. Niadtong adlaw ang maanyag nga mga ulay o ang batan-ong mga lalaki mga luya tungod sa kauhaw. Sila nga manumpa tungod sa Samaria o magaingon. Ingon nga ang imong Dios o Dan buhi o ingon nga ang batasan sa Bersiba buhi. Sila mga pukan o dili na gayon matabangon pag-usab. Nakita din mga kaigsuonan ato lang kwaon ang atong mensahe alang kanato ang pagtulunan. Dili na ko makahisgot sa background na ani tungod kay mataas ang atong oras. Focus kita sa lesson na applicable para kanato, pagtulunan na para kanato. Makita nato diya mga kaigsuonan nga kung imong palandumon naghisgot ang propeta sa Dios pinaagi sa pagpadayag sa Dios kaniya nga kung unsa ka disappointed ang Dios diha sa kana bitaw wala siya mahimuot sa Israel. Wala siya mahimuot sa Israel. Unsa man Israel? Mo ni iyang katawhan. Piniling katawhan nga nasod. Nga kanang Israel nga naa karon nga mo kanang Israel kani diha ko. Unya, ang ila gayong pangandoy kanunay naa sa pagpaganansya og naa sa pagtinguha nga makapanglupig ug maka panglingla sa mga tao. Limbo. Kaya karon makakuha sa ganansya o dunay kita. So dili maayo ang ilang mga taras. Imo ginang balik-balikon palansungon nakita ang
ilang taras ang ilang gawi nga wala sila nakapahimuot sa Dios. Mura magpariha adtong gihimo ganina ang sabingay nga aw karon gihimo ganina siya maluna. Wala na mahimong sama sa almigas. Kung dili nahimo ng mga maluibon ang matag usa sa ilang igsoon. Kay sila mong sama nga usa ka pamilya, usa ra sila ka pamilya, usa ra sila ka panimalay. Mga magsuon sila. Pero sila naglinuibay ang usa sa usa, dunay mga pagluib, dunay pagpangabuso tungod sa tinuha sa pagganansya kung tinuha nga dunay kita sa bahanbit sa mga material. Bisan gani adlay ipapahulay, himuon nilang mo-take sila advantage sa adlay ipapahulay nga kita sila kay maligya sila trigo. Tukusog day ang sales kung adlay ipapahulay na. Kay niingon man sila kano sa pamag-adlay ipapahulay kay maligya na litas trigo. Daghan pa din na igisgutan. Nga munang sa inyo nga madomingo lang diri sa ato sa mga matuto madomingo kay usahay nagduhaon bitaw magpasulod ang business sa church. Pastor kanang maini nga negosyo pastor oh. Nga ko anli gusto ng pastor ng kwarta kuha ang pastor oh. Sige kapay ka na negosyo na ang mahimong negosyohan maapil sa customer kanaan ngano ang pastor may tirahon kay daghan ng tao sa iya. Naman si mga di dumalahan ng mga tao, di pamulong ng tao, di sure na ni. Pag si pastor magawa na to, daghan kay tag customer. Yang mag-recruit ng pudeles pastor. Daghan kayo ang mahimong ba? Nya asa ka, musa man na magkagbo, Domingo na kasagaran magkagbo kung kanang pagtigom Domingo or Sabado magtigom or mga Bible study, mag-Bible meeting. Di ba? So, lugar, kung atong una-unaon ba nga ginana, mga kaisunan, kung ating butang nga mo na inaana nga higayon nga mga panghitabo. Mo na kaniya to matingala mo ba sa ako ngano man nga di man ko. Sa una rin nay mo offer sa ako, gusto may ning negosyo kana bitaw mga networking inana targeton gyud mga pastor kung sa mga negosyo di nga atoan. Kung di magka-magnegosyo pastor. Nga maayo na para dugang kita, maayo panalinan tas Ginoo kay karon. Kon ginalan mo suwag ka. Balain sila sa ako kay dili ko. Ano na dili ko magnegosyo. Kung sulod na. Kita buwan na bisan ako wali mahimo negosyo na. Ang akong testimony mahimo negosyo kay negosyante biya sa go. Nya mahimo influence kay maapil mo dito na lahi gyud ng dili na siya pili. Trabaho lang ko dire. Kung magnegosyo ko atro ko gawas dili ko dinhi sa church. So balik ta mga kaigsoon na. Nakasulay na mo anang gutom kaayo. Uhaw sad kaayo. Gutom kaayo, uhaw kaayo. Unya naa ka sa sitwasyon nga gutom kaayo pero wala pagkaon. Wala makaon. Nihit ang pagkaon. Tung pagkaon pero adto kas kusina o may pagkaon. Adto ka sa refrigerator, posible nga may pagkaon, may nagkaroon ng refrigerator. Di ba? Pero ang uban nga may refrigerator, di na na-applicable sa ila. Basta kay asa ka na gutom ba, kalami ba ka ikaon, pero walay pagkaon. Uhaw sad kaayo. Gusto kang makainom, pero wala sad kay mainom. Kung wa pa mo kasulay, anak, kaluoy sa ninyo, pa mo nakasulay. Kay wa mo experience sa kinabuhi. Experience makes man wise. Ang kasinatian, magkahimo sa tao, magialam mo. So, makalearn mo ko ka, makalearn ka, makakataon ka sa iyong kasinatian. Kung asa dapito, uy, may naani ko tungkol ani. Diba? So, mga nagkaroon mag-igsunan nga, kini pong pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, karon abunda kayo. Pero, asa naman ang mga halmigas, naghakot ba, aron magtigom? Kung halmigas ang tata, o kinaiya, nakakataon tata sa halmigas o kinaiya, sige tagtigom, kaya abila mo lang magkaon. Halmigas, sige ginagpangita. Basta lang naihigayon, pangitaon nila ng pagkaon, pagtingulan, tago na sila. Pero di na sila magutman, kaya naam sila tinigom. Kanus sila magtigom, panahon sa ting-init. Kasi gisgutan na ni, bunga sa ting-init. Panahon sa ting-init, mga kaigsuonan, morning panahon sa pagsulay sa ating kinabuhi. Makatunta na pagsulay. Lisod ba yan sa ting-init? Tanaw karon ting-init. Lisod kayo eh. Nagdiwang ang mga mananap. Katong mga layo sa tubig. Katong dili makagarding. Lisod kayo ang mga mag-uuma. Kay, bisan mga saging, nga nalaya na. Niya ang mga mananap.
Ang uban magniwang, wa namin masabsab, nalaya naman. Busa lisod kaayo basta ting-init. Pero bisan pag lisod ang ting-init, muundan ka ba pagpangita sa pagkaon? Dili ka muundan pagpangita sa pagkaon. Amen. Lisod ang atong panahon karon. Kay daghan kaayo mga distraction nga moilog sa atong atensyon nga di na ta mabasa Biblia. Di na ta mabasa og Biblia. Cellphone na lang, computer na lang, tablet na lang. Di ba? Di na ta mabasahon. Muna nga nawadan taggana sa Biblia. Wala gyud minus yung appetite. Murag giinit nga malaya na sa ang atong mga espiritu diha sa pulong sa Ginoo. Di na. Wa na yung gana. Murag aksyon kalaya nga igo sa hulaw. Mga kaigsuonan. Kay ang abundansya mo maning ting-ulan kanang pag-ulan, abundansya na manurok ang mga sabot, manurok tanan-tanan. Naay din na ang kaabundansya. Pero naay bunga, naay mga tanom nga imbis ning init mamunga hinuon. Isa ana kini avocado. Karon ting init pero daghan baligi avocado imong makita. Gamantay mo? Amen. Oh, serguilas. Hindi ko lang nato daghanon. Kana lang sa ang duha. Mao na siya. Mao ni silang mga klase sa mga tanom nga naagi po sila bunga bisag ting init kay nga naman naka-sustain ang ilang sistema. Nakatigom ni sila og igo-igo nga para sa ilang lawas nga dili sila maughan ug di sila malaya, mubunga gyapon sila. Sa atong pag-alaga diha sa Ginoo, ang atong gikinahanglan aron dili ta malaya, dili ta maluya ang atong espiritu, mao ang pulong sa Dios ang atong kinahanglan. Amen. Nakabalutan nga kinahanglan tas pulong sa Dios aron maka-survive, aron maka-endure, makalahutay, makabaro. Pero nakita ba ninyo karon? Kamo mismo, ako mismo, nakita ba nato nga mismo gani kita ang pulong sa Dios kulang ta diha og gana? Ha? Dili kay attractive sa imo ang Bible. Mabasa lang nimo, mapugos ka. Dili gyud intentional nga kinahanglan gyud ko mubasa murag panihaana bitawng pangahaw, isna kana nga imo gyud intentional gyud sa imo ba nga mumahaw ko, mo isna ko wala kanang excited kay ka nga muluto ko pagkaon kay muka ako. Ang imo wala gyud kay gana. Matingala kang anong gyud ko ganahan aning wala mo gyud gana sa ako ang Biblia. Pero kana siya dili na maayo nga timailhan tungod kay mosangko na sa hilabihan nga kauhaw ug kagutom nga bisag unsaon nimo pangita wala na. Unsaon mo nang kauhaw ug kagutom? Kalisdanan ba sa spiritual crisis nga dili na ka makasurvive? Spiritual nga crisis. Di na ka makalahutay panahon sa kalisdanan. Mateo Kapitulo 24. Ingon din na. Kay muuswag man ang kadautan, ubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan, mamaluwas. Makalahutay kahata. Panahon, ang usa ka tanom makalahutay kaha siya. Panahon sa ting-init. Kung wala siya makatigom og daghang tubig sa iyang lawas, ug wala siya makapatidlom sa iyang mga gamot, padulong sa ilalom sa yuta. Kung mabawra ang iyang gamot, kung naara sa mabaw ang iyang gamot, di na makaabot dito sa lalong nga bahin nga na itubig. Dali ra siya malaya. Mateo 24, mga kaigsuonan. Verse 13. 11 and 12 and 13. Og kay mosanay man ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Kining kadautan mao ning makapabugnaw sa gugma nato diya sa Ginoo. Og ang gugma nato sa Ginoo makita sa paghigugma nato diya sa iyang pulong. Wa na gani tay gugma sa pulong niya. Unsaon ba man nato pag ingon nga higugma ta sa tag-iya sa pulong. Wa na gani tay pagsalig sa iyang pulong na saon na lang. Muna nga delikado na siya nga timailhan nga di tagaganahan sa Bible, di tagaganahan sa iyang pulong, wala tay gana, wala tay appetite, way attraction sa ato ang Biblia di tagaganahan. Dili na maayo nga tilimad on. Dili na siya valid reason nga
dili ka kakitag valid reason nga moingon ka nga dili ko makabasa gid sa Biblia kay mao kini mao kana. Kung nanginahanglan ka og pagkaon, bisag unsa nimo ka busy, mukaon ka gyud kabalo ka, ikamatay nimo na kung di ka mukaon. Di pa noon ka diretso mamatay. Magsakit pa man ka, magluya. Hangtod ikamatay kay di ka naman kakaon. Pero di ka gyud moingon nga busy mo ka ikaw nang dili ko mo kakaon, di ko mukaon. Nya magpadayon ka sa imong kabisi, di ka mukaon, na pa ingon. Nya unsa may imong makuha anang imong kabisi? Di ba? Busa magdesisyon ka kung gusto kang mabuhi, kaon. Balikan na to Juan 6:66 giingon din na sa diyang niingon ang atong Ginoo sa iyang 12 disciples. Niingon siya ngadto sa ila. Buot ba usab kamo mubiya kanako? Si Simon Pedro mitubag diya sa verse 68. Ginoo, kang kinsa man kami moadto, ikaw mao ang may mga pulong may tungod sa kinabuhing dayon. Kung kung atong ibalhin aning material mga pagkaon. Ginoo, kung asa mi mo trabaho o manarbaho mi, diha ra man sa imo ang amo may kinahanglan nga sweldo. Diha ra man mi sa imo magkakaon na mubiya pa mi nimo. Ikaw na lang among imo ang agalon. Di ba? Mangita pa may laing employer nga naabot sa imo among kapanginabuhian. Sayop yung kaayo nga mubiya kag usa ka agalon, mubiyaan nimo na mo resign ka diya, mubalhin ka didto sa way ka siguruhan. Dire si Ginoong Hesus ra ang adunay pulong may tungod sa kinabuhing dayon. Kung sa naka-desisyon ingon si Apostol Pedro nga asa man ni padulong nga ikaw ra man ang adunay pulong may tungod sa kinabuhing dayon. Unya balikan nato ang kana aron makita nato ang Juan 6:66 padulong sa 68 atong makita diya kung sa ka-importante ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mao ang pulong na mohatag nato kinabuhing dayon. Sama ang pagkaon. Ayaw ingon nga bugas ra na. Kay kanang bugas makabusog na sa imo, makabaskog ka ana, makatrabaho ka, malipay ka. Di ba? Kung kaon na nimo. Ay ina nga utan ra na. Kay kanang utan, makabusog na nimo, makabaskog ka, malipay ka. Makatrabaho ka, mabuhi ka. Kanang pulong sa Ginoo ay nga pulong ra na. Muhatag na sa imong kinabuhing dayon. Amen. Dinhi sa Mateo 24 giingon dinhi. Balikan na to. Muuswag man ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mga luwas. Unsa man ang lahutay ay isbutan? Lahutay sa pagtuo. Lahutay sa pagsalig, lahutay sa paglaom, lahutay sa pagbuhat og matarong, lahutay sa paghigugma. Apan unsaon man ang pagkahimo? Kung naatay igong pusog sa paglahutay. Kinsa man ang kalahutay? Kadtong nakakaon. Amen. Kung sa tanom, kadtong na ay tubig. Di ba? Kung sa trabahante, kadtong trabahante nga makakaon. Sige ni may iba trabaho na trabahante, way kaon-kaon, hindi nakalahutay. Ang kalibutan, muuswag daw ang kadautan ani. Ang tao, ang kadautan, unsa man ang klases kadautan? Ang kadautan mao ni, generally ang kadautan mao kini ang paghigugma sa kaugalingon, ang paghigugma sa kalibutan, panghibog sa unod, paggarbo sa kinabuhi, panghibog sa mata. Hallelujah. Pag muuswag na siya, ang tao mubulag na sa Dios, di na mahigugma siyang pulong, di na mahigugma sa Dios. Di ba mao ni gakahitabo? Uswag na ang kadautan. Gabugnaw na ang gugma sa kadaghanan. Pero tungod kay ni uswag ang kadautan. Pero kung dili na nato tugutan ngayon yung uswag, kung dili, dinhi kita magpadayon sa pulong sa Ginoo. Kung ibutang nato ang atong kaugalingon sama sa tanong, i-apply nato kadtong Salmo Kapitulo 1. Bulahan ng tao nga wala magalakaw sa tabang sa dautan, ni magatindog sa dalan sa makasasala, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga maliwiton, kundi sa kasubuan ng Jehova nga kalipay, o sa kasubuan niya sa nagapalanong sa adlaw sa gabi. Amen. Siya mahisama sa kahoy nga natanom sa dapin sa kasapaan sa tubig. Nga muhatag siya bunga sa iyang panahon. Iyang mga dahon di malaya. Pag bisan unsa ang buhat niya magamuswagod. Ang istorya dahil anak kay pag misbit ganit mo bisan unsa iyang pagabuhaton magamuswagod. Adto na day nakadulong ang direksyon sa una-una og korta.
Success may tungod sa kwarta. Success may tungod sa material nga kinabuhi. Dili na mao nga success. Bisan unsa nga pagabuhaton mo ipasabot unsa may ipabuhat sa Ginoo sa imo mabuhat nimo. Masunod nimo ang kabubuton sa Dios. Kay naaman sa imo kanunay ang iyang pulong. Mao nang igsuon niya nga related niya nga verse katong Joshua chapter 1 nga ingon sa Ginoo kang Josue. Ayaw pagtipa sa tuo ay pagtipa sa wala, diha sa mga pulong, diha sa kasubuan. Palandungon nimo na adlaw o gabi. Amen. Di ba? Joshua 1:8 to 9. Dito doon siya ayaw tipas niya palandungan na tuni na siya kuno. Ug sa Salmo kapitulo 1 giingon din na nga mahimo kang sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig dili malaya. Nganong malaya naman ta sa pag-alagad? Maluya naman. Malaos na ta. Di na ta ipayo. Tungod na siya kay kulang na tas puno sa Ginoo. Unya kining giingon niya dinhi nga moabot ang panahon sa kagutmanan. Kaning atong main text sa Amos 8:11. Moabot ang panahon sa kagutmanan ug kauhaw, dili sa pagkaon, dili sa tinapay ug tubig kundi sa pulong sa Dios pagpatalimod. Ngano man na? Tungod kay ang tawo mangita og tabang. Ang tao mangitag paglaom, ang tao mangitag comfort na kadumdum na mo, kasway na mo, nga doon na mo yung problema, unya mangita mong tabang, asa mo mangitag tabang. Unsang verse, chapter, Salmo 127. Iyahat ko ang akong mga mata sa kabusiran. Diin man magagikan ang akong tabang magikan kang Jehova nga nagbuhat sa langit ug sinta. Kano saan ang na mahimong effective sa atong kinabuhi? Kung ang pulong niya sama sa tubig naa diha nakagamot kita. Naa dito nakapalulong ang atong gamot sa iyang tubig. Kay mo man na siya ang siyang pulong. Kay mo man na siya mo sustain sa ato. Salmo kapitulo 121 versikulo 1. 127 mo ta kon lito kanina. Salamat sa koreksyon. Ihat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin ba magagikan ang akong tabang. Verse 2, ang akong tabang nagagikan kang Jehova nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pero effective na siya sa panahon sa kalisdanan. Panahon sa pag-uswag sa kadautan, panahon sa pagsulay, effective na ko ang atong gamot ma-apply itong Salmo 1. Ang atong gamot nakapadulong dito sa kasapaan sa tubig nga unsa nga mao ang pulong sa Ginoo. So ang tinubdan sa espiritu kanang gitawag fighting spirit sa isinultihan nato, ang tinubdan sa espiritu nga muhatag sa atong katakos ng kalahutay mao ang pulong sa Dios. Amen. Usa dapat magpadagayaon ang atong kasing-kasing ang pulong sa Dios diya sa atong kasing-kasing. Sa atong verse, Colosas 3:16. Ha? Colosas 3:16 papuy ang madagayaon gayud ang pulong ni Kristo diya sa inyong kasing-kasing. Uban sa tanan kabahianon sa kaalam nya dili pwede ni nga maglagad ta sa Ginoo karon nga gutom kita sa pulong. Nya wala kita itinigog. Dapat kugi ang atong pag-study sa iyang pulong. Basa kita, basa. Kaya ang atong pagtuo, ang atong gugma kaniya mula hutay pinaagi niya. Moadto ka sa imong opisina. So ison lang nang imong pagtuo dito ino ka kanang Ginoo nga di man tinuod. Na wala kaluya ka na wala kay kasukol. Ignore ka, tagaan ka lang problema akin ng religion, mo man hinungdan ng tagubot ng kalibutan, sige, dibati anong religion, ang uban mo patay tungod sa ilang religion, mo nang ako, di na ko anong religion. Di na problema na sa kanapasol kang iligal, natimo ito sa pang, siguro wala na yung religion, narubat nilalis. Tanawan ng mga tao ng religion, waka na sila naglalis. Dahil ilang gilalisan, dili religion. Pero ang panaglalis, kitabo di gyapon. Di ba? Dili na ingon nga aron may lalis, aron may gubat kay hinungdan ko nos gubat sa kalibutan isa religion niya ko. Kay naman lagi nagkapangitabo. Kay na may mga religion nga ko pero kining atong religion, ang kanindot aning atong religion kay wa gita igna ni kining Hesus nga mupatay ta para sa atong religion. Ang gitudlo ni kining Hesus sa ato nga tigugmaon atong kaaway. Pasayloon ang nakasala sa ato. Mo nang gitudlo ni kining Hesus niya di kapaganahan ano. Kanindot ra gud ana. Amen. Di ba? Ningon siya, ayaw kamo padaog sa dautan, dagan ninyo ang dautan pinagi sa maayo. Kanin dyan, ani. Pero katong uban, nahila lang ang religion. Di ba? So karon balik ta, nga, hinaot unta, nga mo, balik kita sa kadasig, diha, sa pagbasa sa pulo sa Ginoo.
Basa gid mo kay ako nagtuo gyud kay nasulat kana nga ang Holy Spirit may atong magtutudlo. Igisulat kana ni Apostol John. Ang atong magtutudlo Holy Spirit ko sa di mo mabalagay nga pastor, mubasa ko daw di ko kasabot. Ayaw ka wala na magsabot ka lagi. Sa sige ni mong basa ana mo tingala na lang kag pasabot ka sa Ginoo. Ang di mo makasabot ka kay ang Ginoo mo pasabot. Ang mga apostolis, dili sila inana ka bright pero nasulat sa Lucas Kapitulo 24, gisulti diha sa sulat ni Lucas, ingon pa niya nga, giablihan ni Ginoong Jesucristo ang ilang mga salabutan aron makatukid sila sa kasulatan. Amen. Kay kung dili abrihan sa Ginoong ilang salabutan, dili sila makatukid, dili sila nasabot. Di nila matugkad. Mao na nga ayaw mo kabalaga mo. Di ko makasabot, may manang ka na mabasa ko na atong pastor mag-abay. Kaya aron pag na ko hindi masabtan, mangutana rin ko. Unsa imo pag to, nasabtan na niya tanan. Ang Ginoo ray mo pasabot. Kay kung nasabtan na nato ni tanan, ay di na ta magtuon. Nasabtan naman nato. Unsa pa may tunan? Kadumdum hinuon ko atong among instructor sa una sa economics sa college pa ko nga matod pa niya nga class. Ready na ba mo? Yes sir, ready na. Okay, kabalo na ba mo siya atong tunan ron? Ito ba, marang uban nga, yes sir. Sige, mauli na mo, kay kabalo na mo. So kung may tunan na to, dismiss na. Mao na nga, kung yan mo din para magtuon, buti ba sa bot, naatay ga pangitaon, naatay ga tunan, ga diskubriyon, nga kabubuton sa Ginoo. Amen. Nga binaagi rapod sa iyang tabang, matunan na to, kay makailaman ta tingog niya. Amen. Dili kay niya ta din nag-istorya sa tanang na ibalaan ta na. Unsa ba na sige tuon sa iyang natuna na? Di ba? Uli ka dito sa imong balay, sige kag tuon ugma. 1 + 1 = 1. Sige na kabalik-balik ana, unsa ba imong matunan? Nga ka mauli pag 1 + 1. Sige na lang naligunan. 1 + 1 = 1 + 1 = 2. Oh, 2 + 2 = 4. Sige kag tuon. Wa naman ka nag-improve. Alang-alang mahimo ba rin ng 6 ang 2 + 2? Puro man yun. Tingala ka, sige kong Bible study. Kada wali na iwali sa pastor, sige naman ko ano yung versikulo, lahin sa laging mensahe. Kaya Ginoo gatudlo sa ato sa mga butang, nawa pa maabli ato sa labutan. Amen. Dili kay isa ka versikulo, mauna lang din na yung meaning. Ang Ginoo gatudlo sa ato. Di ba? Kusa, sige lang kitang basa kay ang Dios mo hatag sa ato sa salabutan. Aron ta makalahutay sa pag-alagad niya. Dili ta magpagutom kay delikado ni mabiktima ta sa ting gutom. Gutom na kayo, uhaw na kayo pero wala kay makaplagan nga makaon ug mainom. Di basta-basta ang mahitabo mato pa diya. Moadto pa gid mo tabok sa laing dagat para lang makapamati turon. Di gyud makakaplag ang tao. Ngano man ni? Giusikan ang panahon sa kadagaya. Ang panahon sa kadagaya giusikan. Dili sa tanang panahon dagaya mga igsoon. Mahurot ang kahigayunan sa kadagaya. Busa pahimuslan ta ang kadagaya sa panahon. Manghatag pag Biblia, mapalit ang Biblia sa barato, matun-an ta pa. Ug magdagan-dagan ka na, ug dakpon ka na, kay kung naay Biblia, mailigal ka na. Nga, kaluoy nimo. Ngayon na din ka, kanindot ba ito pa nung, asa ba ito makapatulo na ni? Wala na, di na nimo mahino. Kunya ang panahon nga gitugot sa Dios taas tungod kay proseso ang atong pagkinabuhi. Dili na siya ingon nga ang bali 20 anyos nga gi-allocate sa Ginoo nga pag-study himuon lang nimo i-condense nimo sa kadlaw kuha na nimo tanang dili ka pwede. Hallelujah. So hinaot nga kini atong gitun-an karon nakaagda sa ato nga dili gyud balikon ako dili nato usikan ang panahon sa kadagaya. Dagaya karon ang bulong sa Ginoo. Amen. Usa study yun. Nag-ilog karon, nag-over ang kalibutan sa kadagaya sa pangorta, sa kadagaya sa kalingawan, sa kadagaya sa tanan nga pangibog sa unon. Gitintal ka, gidaldal ka nga dili ka na mo take chance sa kadagaya sa pulong sa Ginoo. Ani mo to kay dili ka kay ganahan ka. Ay ha na pulong sa Ginoo dinyo sa ako kay basig mawala na ni. Ruwa ka kasabot nga di na muuswag ang kadautan. Kining chance sa pulong sa Ginoo mawala gid ni ug mawala ni di na nimo makaplagan. Busa ang tanang butang nga mudala sa ato sa atensyon nga bulag sa Ginoo kaaway sa Dios. Ang tanang butang nga mopahilayo sa ato diha sa Ginoo sa iyang pulong ug sa iya sa Ginoo kaaway na sa Dios.
Mao na nga magdesisyon ka asa imong pilihan. Magdesisyon ta. Kini pag-encourage sa atong tanan kay ato mang desisyon ug atong responsibilidad man. Hindi mo ko makamandot sa inyo. So ayo nag-isipan nga niya kung hindi para mandaran ta mo, di ba expect nimo nga paninglan ta mo asa ta akong itulo. Di ba dan. Kamu magdesisyon. Kamu kay ako po daw magdesisyon sa akong kinabuhi. Pagpahimuot sa Ginoo. Pag-build up sa akong kaugalingon. Pero ang ato yung gitinguha nga kitang tanan makasulod sa lahi. Makadawat sa kinabuhing dayon. Makabarog ug makalahutay hangtod sa katapusan. Di ba? Kayo padulong na ganitas kamatayon ningon gid Lord dahil sa akong kuha. Nya kabalo ba ka muuswag ang kadautan nya gusto pa lagi ka mabuhi. Dapat maingon unta ka salamat Ginoo kay gakuha na ko nimo di lagi ko makaagi aning kadautan sa kalibutan. Di ba? Pero di man ang ato reaction ningon kita Lord dahil sa itaw ko kuha. Di sa to pa gusto pag ikaw mabuhi kay kung di sa kinabuhi bisag naay kadautan bisag naay problema malipay ba magigyapon ka. Ayos na. Pero ang problema ko ng atong tinguha sa pagpakabuhi o paglipay para sa atong unod. Delikado na. Kaya bisag kung saan na itong kalipay, mawala. Mapildi ang atong kalam. Kung sa kalibutan ta, magmalipayan. Kung sa pangutana, balik ko, naapa ba tayo gugma sa Ginoo? Amen. Naatay gugma sa iyang pulong. Mana siya? Hindi na po necessary kung inyo gumayamin o di ay mo katingala anak. Kaya ito na ako nga di ko sige paningin ang amin kaya usay mapugos na lang itaw na mga iksyonar namin. Oh. Kaya sige magpaningin namin ba? Amin. Amin. Ya, kita anak-anak nila sa tuba ba? Amin bisag dili. Oh. Di ba? So, ikaw ang makasusi, ako ang makasusi. Kumusta na ba akong gugma sa Ginoo? Agoy, Lord, parang di pas-upas yun. Gugna-gugna yung Ginoo. Ikaw yung magdesisyon, anak. Ha? Murag natatnan ko sa kadautan sa kalimutan Ginoo. Kaya di na ko kaganabasa sa ibong pulong. Kaya di na naman lahi naman ako magbasahon. Di na ko kanahag-tanaw sa ibong pulong. Pag magtanaw gani ko sa ibong pulong, magduka ko. Pero lahi gani akong tanaw, garang yung kalurat sa akong mata. Hindi man yung ko magkatulgod bisa pag-amtan ko magbinuntaga ni kaya na ako. Pero kay imong pulong mga pila lang ni ka minuto ana marag di naman gyud. Tanaawon pa lang ako gaduka na ko daan. Ano na? Delikado na. Kaya ang inclination sa imong espiritu tuwa na ang imong kasangkaran tuwa na sa ano. Sa mga bata o mga tigulang itagtanan balik kita sa pagdesisyon. Pahimuslan nato ang kadagaya sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Kay maabot unya nga magutman kita manginahanglan kita sa pulong pero di na nato makapila. Hallelujah. Mingon na nang uban ron. Sige kagtuon sa pulong sa Ginoo, kay dagang kwarta. Tamayon ka. Sige kagtuon na pulong sa Ginoo, di ka ma-enjoy ng kalibutan na. Oh, that's good. Ang Ginoo may tagiya sa kalipay, tinubdan sa kalipay, ang atong Ginoo nga tinubdan sa kalipay, kita ino di na nun magmalipayon. Nga ang Espiritu Santo may atong paglilipay. Hallelujah. So, God bless sa atong tanan. Madaog nato ni pinaagi ra gid sa iyang pangatulong. Basta di lang kita mamanhan, di na tabagot na. Pulong sa Ginoo sama sa tubig nga didto padulong ang atong gamot. Amen? Amen. Di ta malaya kung nagpalandong kita niini adlaw o gabi.